So mao ni siya no, mao ni siya akong dapat hatagan og kwarta ug pagkaon. So kapila ko ni hatag niya kwarta ug pagkaon, wala man siya madawat. So ako nanawag na lang sa taga Bohol nga naay mga malumong kasing-kasing hinaot nga mapaabot ang akong mensahe ninyo dito sa iyang pamilya or bisan sa asa man siya nga lungsod nga lugar na sakop no. So ako nanawagan sa tibok sa Bohol, hinaot nga i-share ninyo kining akong video. Dang salamat. Have a blessed Sunday morning guys. Nag-vlog po ako kasi itong may shout out po sa mga taga Bohol na na ako'y gamay concern ba na usa ka tawo nga sige lakaw dugay na ulang hinong ani niya siglag lakaw inaot nga nay taga Bohol nga maka angkop ani eloy kayo sino siya lakaw ako siyang makitaon kay nakita na ko siya gani galakaw nalabyan ako sa una pa ni nakita na ko hangtod karon mo lang gihapon lakaw siya ba nakaibaw ko nga naa siya pamilya ani. So akong testingan akong istorya nga hinaot nga magka-istoryahan ay maayo. Diara nakita na ko. Diara. Boy. Bye. Istorya sa ta hatagan na kwartale. Nagkaon na ka? Doy. Hatagan na kwartale. Istorya ta ha. Taga ng kwarta ay kahadlok na ho. Kinsa may taga Bohol dire kay Boko nakaila mo aning tawhana. Looy kadyo. Ataga ng kwarta ale istorya ta. Oh, nagkaon na ka? Hadlok siya na ho. Hadlok. Ay kahadlok kataga ng kwarta ale kaon ta. Ha? Mo na idang kuan. Madlok. So otro na ho na ako'y nanawagan sa taga Bohol. Siguro di mo taga Bohol kung mo kailan ning tawhana. Looy kayo. Sauna pa ni nga gahenti ko kita na nako siglakaw-lakaw hangtod karon. Nakita na pud me. So testingan na to. Hinaut nga makipag-store sana ho. Katagan na ito kwarta na ikamay ginabang ba yan na siya. Asa ka pa dong? Katagan ng kwarta ha. Katagan ng kwarta oh. Asa ka pa dong? Kwarta oh. Oh. Ano ba? Istorya sa ta. Ay kahadlok oh. Nagkaon na ka? Oh. So maura to di siya magkipag-istorya. Testingan gyapon nato magkipag-istorya. Di man mo dawat hataga kwarta. Looy. Kadyo ba? So otro na ko nanawagan ko sa mga taong nakailan siguro pamilya na ning kahana kay naa siya sa highway pero may maglakaw-lakaw. So otro na ko akong i-focus na lang ang video para nakailan mo ani. At na lang ha. Taga na po kwarta dito bawat kusas video para mailhan ninyo. Day kwarta oh. Nagkaon na ka? Ay kahadlok. Amigo man ta. Oh. Kwarta oh. Ay kahadlok doy. So, hindi jud, hindi man pag-istorya.
Luoy kadyo. Kinsa may mga parente ani, pamilya ani. Inaut inyong tang aksyonan ba? Luoy kayang tao. Nara siya magbuong 24 oras galakaw-lakaw sa highway. So maura to hinaut, maksyonan ninyo. Kinsay parente aning tawhana, luoy kayo. Grabe. So ana. Padong na siya gidulman atog sentro. Diatod siya karon diri sa Kabantian gidulman. Yan ning tungura. Abot na po nagubay, maglakaw. Nya mo balik na po na ato. Otro na ako. Di sure mo taga bol kung wa mo kailangan ning tawhana. Maloy sad moy. Sakto karon kay nagluto sila si mama og pagkaon. So try pa gyapon nato. Sure pagkaon na lang akong ihatag. Sakto kay galuto si mama ato sa amo. Simulis ako kaya kung katong pagkaon. Uy kayo oy. Tiyo mo na 24 oras nara siya lakaw-lakaw perme. Magulan man o init, pinagkasada. Uy kayo. So karong plano na ko, padala na ako pagkaon. Testing nga nato abutan og pagkaon kuya bang dawaton. Sakto kay galuto may karon pinuto na, tig pinuto na. Ulis ako sa mo ha. Okay, ang kung ko pagkaon. Sige. Nakinong ba ng tawhan ano? Luoy ang gigukod lagi ngadto. Dias ila si Laberto na tungod. Gusto mo sa Grillo? Ang gitagag kwarta di man pumudawat lagi. Di ra ba na Si Grillo. Ha? Di na mga uway. Mao lagi. Kanang Yung sa mga Tagag kwarta di mo ipag-istorya, di man mo dawat pod. di mo ko naman tingo. Di mo tingog. siya lagi. Naibang buang ba? Nabuang ba? Aw dili naman to nila ko nga to na. Ang katumuli ito, ang gigukod. Kana perminti lagi siya. Oo, ang gigukod lagi. Hindi ba na? Mo amo ko ron. Ang testingan lagi ko lagi. Dang nay buang ba? Dili ra mo tingo. Di mo tingog. Ang testingan hatangan og pagkaon ba? Ang ato lagi ang iapas ang taga kwarta di mapon mo dawat. Akan nila batanon pa Oh, batanon. Na naglako-lakaw pirmi. Bitaw adlaw-adlaw din na mo Oy. ba sa grad timpo. Mga ito ko ron sa ko ron sa Alexei to to. Tarto no ara. Analay kuan na di Si Ismail mo magsinilas. kaya na i-post ni. Ga-vlog man ko. Ga-vlog ko ba sa YouTube. Makita niya sa YouTube kung ang i-post. So karon galuto si mama mo niya yung ipakaon ho dito. Pasuway ng hatag ba og mo dawat ba. Matagan ho, testingan na magmo madawat ba. Eh si Kwadoy. Ha? Kali nga ang gusto ko dahil nandiyan mo kay nagbo. So, may nalini man akong ihatag niya. Testingan natong mudawat ba. Kini sa para maginamos. Ay na. Kini sakto na niya. Kali bang sidupi ang ito. Nahubot na kamantog mo sila nilang. Diyan dito. Ug maka Ah, kintay mo ka unsi dia, huwati unsi. Ug naitindahan palitit ko gamay. oh. Ang tagaan din ni kay si Ile Liklik ito ng kuha. Okay, mana ni. Kasi nga natong hatag ni, na-prepare na. Okay, ready na, matos ako. Ano yung pagka na kung gusto nga ako hatag ato kung mudawat mo siya. So, ma,
Manay balay sa akong ginikanan. Gamera mo ang balay. Inaot nga mabtan pa to na ho asa na to dapit karon. Alig abot na to og sentro sa Gidulman pero testingan na to pangita para makakaon po to to. Ito na ho kinsay mga taga-buhol nga nakailaan eh. Dong. Apa dong nong? Asa ka pa dong? Hindi na ako ibutan sa ubos. Kita na to. Sige. Patyusan ako. Ako na nabidyohan niya kung magkita mi. Pagkitaon pa na ako karon. Nidagan ako pipila ka kilometro hangtod karon wa pa gyapon ako ante. Ang takdang oras alauna. Singa na to pangita. So kining tungora no nakita nato siya na naglakaw atong postingan kung daw pa siya atong atagan ani pagkang dala. Dara. Ini maklaro na to yung itsura sa jang naong. Di pagkaon oh. Oh. Dada na. Pagkaon oh. Pagkaon baka. Oh. Dada rin pagkaon oh. Sige na. Ay kahadlok imo na ha. Kana ha. Kana ba? Sige na oh. Oh. Dali pagkaon oh. Doy. Pagkaon dali. Ay kahadlok na ho amigo ta dali oh. Dali na. So adyo tayo mahimuan eh. Adyo. Uy ka adyo. So mga di mo mudawat. Otro na ho sa mga taga Bohol diha inaot na ay mutabang aning tawana. Nanawagan ko ninyo. Sumora gibuhat na ho tanan wag gyapon di mo mudawat ani. At taga kwarta di mo dawat pagkaon wag gyapon di mo dawat. So tayo mahimuan eh. Salamat. So dalang salamat no. Hinaot nga sa pamagi sa pag-share nga hinaot mo abot kini atong videos dito sa pamilya ning tawhana. Daghang salamat. God bless.